Kita Brad. Sama. Ako na sir. 1 hour before. Ini mga tawanan eh. Dito yan. Kinsa isa bre. Ligtiin. Ay, dai. Kasi tapandol ako. Man. Kinsa man gyud isog dire. Lagot agyo ko. Isugay ba muna may dakog lawas? Kinsa ka day? Yung tuhanan eh. Gahit mo yung tuhanan. Isog day ka ha. Ulat ako. Ay. Ulat ako ha. Naglisod na mga kag lakaw. Bubalik pa ka? Pak! Yun mo! Sam, si Sir nga diri mabuta-gibuta nga ning iriyahan nga perting mingawa. Di man ta mabunog ani. Ka anak nga diri ta kay assign di kita mabunog diri. Tagsa kay mangagi. Sir. Go. Uy! Ay lakop! Kompleto ka niya? Ko dala bay. Ko dala diri. Ay diri ato ni baklay nato ni. Karami. Kompleto. Kompleto. Violation. Tulang. Uy. Dahil nang hunong sa unahan. Murag balik na ng mga tiradahan na. Sir! Oh, ano na yung motor? Malagi gasolina sir. Saan lagi sir? Tulak naman sir ba? Patuloy na sanahan sir? Mau ba? Lagi sir? Tulak na iba kaya wala na sikon. Na. Asa man gikan bay. Dito may sir sa kwan sir. Ito mo amigo sir ba? Merch din sir. Ah, Murag pinagbabahawal na teknik man eh. tama Ano na. dyan eh oh. Wala na yun sir. Malagi sir. Wala yung kapalit gasolina sir. Ligya pa rin naman sir. Palit gasolina. Kumpleto ba ni? Kompleto na sir. Dito violation yun na sir ba? Ay ka. Yay! Kuan na mo guni karon ba sa tong balad kini nga inyong trabaho pinagbabawal na mo yung teknika karon. Sige daw, sikari daw di ba siya mo andar? Tinod ba gid nga na way gasolina? Wala sir, oh. gid no. Sige. Ayaw na meron sir. Sige. Tara, tapos. Wala. Wala na po nilang pinagbabawal na teknik. Gamit na po nila. Saan kita nila? Oh! Buat na bala. Punay angay ni mo ay nagpaginambog na kay Pusil. Walay bala. Wala na. Ayaw nagkuhan. Ayaw nagkalampag niya. Wala din bala ha. Dawatan ning numero 45. Isang to buto-buto. Ito bito no? Ato na to. Ato na to. Naunsa mo ka Brad. Pasaylo ako Brad. Wa tuyo. Uy! Matawa. Brad! Uno. Kita Brad! Sama! Ako na sir. Unay. Unay lagi. Nalaman boss. Patay yun. Ha? Sas. Siya rin may nagpunay sa yung kagbalingan boss.
Iyay nag-unay nga. Klaro kayo yung Wala gibusil. lagi. Bakit Wala mo lagi. ibusil? Ayaw, ayaw. Dili ko involve ani. Klaro kayo. Shari. Ayog tuyok. Dili mo yung bull ba to? Yung Klaro na ito. dili lagi ko boss. Dili lagi ko boss. Okay guys, salamat po sila pagtanaw sa among video. Please subscribe Carmen Dablor Vines. Like and share. Follow comment and subscribe. Thank you so much. Bye bye. Please follow.